will you marry me? Wala palibak no kay nga di nagdit ito. Dili mi agi. Mura mig akyat bahay gang. Hello vlogs, welcome to my guys. Salamat kay sa pag-follow sa akong YouTube channel, ang Sutukil Birungan Vlog, ug sa akong Facebook page nga Showtime Birungan Vlog. Unya na ako diri karon, sila ako ining mga gitawag ni ang pangalan ni Bugang. Unya kato ganing manag-uyab no, wa mo kaahatag mga buwak, mga bumbil o sa rosas. Pwede kining kuan ang dahon sa bugang mo ihatag ninyo inyong inon babae nga, will you marry me? Pwede na siya guys. Nya karon kanang wala palibak no kay sa akong pag-vlog diri karon no. Nya akong video man karmi sa Master Siggo. Na di nagdit ito. Kabuwag, wa jud palibak pa. Nya kabuwag no, kanang ang manigingon guys nga ang tao na ayoy kag. Usay pod ang kag na tao. Og imo kaning hisgutan ang tao no, no wala palibak na abot lagi. Karon wadam ha. Ya karon. A few moments later. Unya guys, kato ding way mga CR dito sa ilang balay no. Way problema og ari mo pag CR dako kaing CR dire nya mangi og way tubig na may mga hagunoy. Kining hagunoy pwede mo itambal sa mad og pwede mo ilo. Nya limpyo na mo libot. Pwede mag-biking dire. Hala kadaghang bugang. Uy rabuyag. Diba? Stilan. Na yung mga bukong. Na ilubi. Na siya. Hindi makaumangkay. Ang gani ka ng YCR, way problema, dako kayong CR dire niya. Kining hagunoy, tambal sa samad, o pwede mo iilo kung mag-CR ka dire. Are. Yan. Mga idol, pag ang akong mga kauban si Lucel, Winsislaw mo na diya. Hello. Hilaw luto na. Makin mo na diya dun na. Pero, mo na siya. Sige diya. Tidak tahu. Kesana. A few moments later.
Ang among balay layo pa diri ikan diri niya. Dili mi agi. What? Ay tagiya. Oh, karon mura may akyat bahay gang. Ay ngano, abot na mo diyan. No. Patay. Oh, diba nilagyan? Yung pinisi oh, nga pahan. Pinisi. Muni siya ko'y ba tripod. Siya Pag kulit na mo ba, diri ay duha. Di kulit na mo, dili ni among balay kanang agianan na mo sa padung ulit sa balay. Kini mi tagiya si Ancient Melody. Oh my love. What? My darling. Mana ya diri mi lagi. Oh. Oh, ya. Pagkano niya. Oh. Among giagian diri, puros mga balay. Ma'am. Puro masag. Balay bitay tanan niya mong ang dalan ba? Puro balay. Tiles pagod ang agianan pagkayunik. Oh, pagkayunik kay niya karon. Buting. Oh, Sa channel mo. ha? Nakita. Kuan na. Kanang Sutukil Birungan Vlog. Ang kanta. Ang channel ay subscribe sad. Asa ba Brad? Sige kaya ako subscribe ha. Ne, bukan. Ne, kuan. TV ko. Sabto. Ha? Nag-vlogger na ka. Sige.